Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makabanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Zara. Sa gunsong pagpanuli sa gingong riding in tandem nga mga tulisan sa nagkadiyang tindahan sa Cagayan de Oro City, nahulikam kapulisan at dunay persons of interest sa mong kaso. Ano yung report ni Cyril Chavez? Adlawng Domingo, Oktubre 5, pasado las 7 sa gabi, nakurat kining usa ka store attendant diyang kalit misulod sa ilang tindahan sa barangay Bugo ang usa ka lalaki. Dayon duol kaniya samtang gaihap kini sa halin sa mong tindahan. Gipagawas ang bitbit nga pusil sa sospek. Dayon deklara og tulis. Pausa-usa nga gikuha sa sospek ang tanang papel nga kwarta sa mong tindahan. Taod-taod, miabot sab ang kaubanan sa mong armadong sospek sa ilang paggawa sa tindahan. Ang lalaking nakapula og jacket, makita pa nga nanguha og sako sa bugas. Samtang ang laing sospek, gikuha sab ang mga cellphone unit sa mong tindahan. Pagka Miyerkules, Oktubre 8, pasado las 7 sa gabi, nakurat kining duha ka mga bantay sa usa ka tindahan sa Puerto Public Market sa Cagayan de Oro City. Sa kalit nga pagduol sa armadong tulisan, may deklara kini og hold up sa mga biktima og nimando nga isulod sa ecobag ang halin sa tindahan. Diyang nakamatikod nga adunay nakabantay sa hitabo. Gilayon sab niya kining gipanghulga og gibira pa ang usa sa mga lalaki ngadto sa suok nga lugar og gitiunan og armas. Wala madugay, misibat gilayon ang suspect sa wala matino nga direksyon. Sumala sa Puerto Police Station, aduna na sila persons of interest sa mong krimen. May mga incident din at saka may mga kaso din dati yung mga personahe, sir. Pero hindi na natin ilabas, sir, kaya baka ano yung follow-up operation natin, sir. Karon, ilan na lamang ginapaabot ang reklamo gikan sa mga biktima aron maduso na ang kaso batok sa mga suspect. Pinupuntan naman natin sila pero by that time wala sila sa bahay, may nabibisihan din sila. Pero sana kung makapunta sila dito sa opisina, sir, i-file na agad natin yung kaso, sir. Kauban si Jaybert Paira, Cyril Chavez. 1 Mindanao.